lugar mo kaday. Dugay man ka. Sinong dito eh? One man? Mo lagi nabasa na biya ko dali suwat sa imo. Pre dito dai. Mo lagi. Dis aba ka kapanglak. Oy. Ba titiban? Si ba tinod mo. Terus mitulak mo. Tiga mayuga daw. Lah, taga mayuga mo. Gwapo lagi to dai oy. Dapat kaday. Ugan juga kaya di ba. Ay. Nya asa nang takaron? Ikaw bahala dai oy. Ata pa daw. Nuroy ka dari sa plaza. Sige, kana. Dai si matungkan ang gutom naman. Bo lagi ang sayong pagkaon dani dai oy. Isa lang ka og kanang kuan ba? Murag naman siguro ludi na ako. Lauday. Tidak sakon ka. Ikaw may saka. Ikaw lang kat dai oy. Ako pag mo kat-kat. Oo. Sige. Wait, problema basta. Mutan na eh. Dili niya. Sing maabdan dili mo ato. Way, tao man. Wala siya. Sige lang dai. Pagdali lang kat der dai eh. Kat dai. Ano dai oy kat. Dai sing maabdan ko labi. Wala kita kiya dai oy. Ya, bantay akong silas dai. Sige, Sige Day. ako dai ha. Ako Gutom na kayo dai. Dali ng chinas mo. Kat dai. Danghulog di kayo. Tutong pikas dayo kay sakto tong butong. Uy, ulan man. Gibali mo dito dani dayo oy. Go. Hoy! Iste mo ha! Siyag mo ha mo yung lubi! Wala akong magaglaw. Ha? Ay wala! Wala! Hindi ba lang yan? Hindi mo! Hoy! Hindi natin ba? Gutom naman good men. Wala may kitag tindahan. Dili biya may taga-darik ko. Puro na po. Nga nung ngawat mo ako kalugit ninyo ha? Sino pangawat mo? Wanga mo? Uy, sorry. Labi-labi na pa rin mga kuloy. Abot ang yung barangay og mga pagkuhat mo siya sumon. Uy, ayun pa, mingan to barangay ko. At yung pagkuloy yung wak! Barangay ko. Sinuha rin ko'y pananghid. Pwede rin na mabayaran ko. Hay weren, nuha mo rin maglabi ko may kapalit na mayran. Kabagal na sa may kamabayuta mo. Sorry na. Kasi tayo mong kat. Hindi mo hindi taga-darik ko. Lubi! Sorry na po. Ay, nung ipaabot sa barangay ko. Abot ang barangay niyo ano ha? Sorry na ko lagi. O kalugit tingin ninyo. Ang kuloy. Sulo amit ko. Sulo amit. Sorry na ko. Abot tayo nyo ha, magkita tag barangay og kuha tayo yung sumon mo. Abot niya. Mabuanga mo. Ayun nga, may kaday nga di, tamo nga, lubi. Alangan man gudi, gutom na kayo, day. Isa bang ka, oy. Hindi ka magunahon na, oh. Ay, uy. Ano mo today? Uy, sakit. Ayo. Ano sakit pa, day, uy. Kung lubot. Wala, uy. Kumurtsing lang ko din ni day. Ay. Unsa man to, eh. Unsa man to ni mo, dis. Kaayo. Kita kung lubot, day, uy. Unsa man maglubot, day. Papay sa day. Asa mo pa na? Bakaw na lang tata. Kita kung lubot, day, uy.